Hello, maayong palis kaninyo mga kahigalaan. Kumusta? Kumusta kamo? Ako nagakalipay nga magkakitaan na usab kita dinhi, kauban usab nga magpamalandong sa pulong sa Ginoo. So ako nagapanghinaot nga kitang tanan o kamo diha usab anaa sa maayong mga panglawas o dalaygon ang Dios no sa ihagayod nga pagpanalangin, pagtubag sa ato ang mga panginahanglan. So bisan dunay mga hagit diha sa ato ang pagkinabuhi, dunay kalisod karon nga giatubang ang matag usa nato. Pero magpasalamat ta sa Ginoo kay naisayahang mga pulong doon na siya gisaad nga magapamuhat siya no alang sa kaayuhan ni adtong mga nahigugma kaniya no ato nang mabasa diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28. Okay, maayong hapon og ako sa makausa magadasig kaninyong tanan nga magapamati nining ato ang mubo nga sibya tungod kay diha sa ato ang pagpamati magikan ang atong pagtuo ni Kristo. So ato ang pamation ang mga pagtulunan ni Kristo no. So mo na nga importante nga ato ang ginapamati mga kaigsuonan, kahigalaan, ang matuod nga mensahe no nga gikan ni Kristo aron nga ang atong pagtuo mo lambo, mo tubo ug mulig-on ang atong pagtuo diha ni Kristo. So muna no awhag ako ang gihawhag mong tanan sa pagpamati live man or ang recorded na niini. So nining adlaw ato ang pagahibaluan no walay lain gihapon nga topic kaluwasan no. So ato ang topic kaluwasan sa silot pinaagi sa pagdawat kang Hesus ingon nga Ginoo. So kaluwasan sa silot pinaagi sa pagdawat kang Hesus ingon nga Ginoo no. So kung naamoy mga Biblia diha no pwede na ninyo patlion digital man o printed copy sa Bible. Ang kasulatan na diha, kasulatan nga gisulat sa mga alagad sa Ginoo aron nga kita usab nga mga buhi nining nga henerasyon masayod usab sa mga pulong sa Dios nga iyang gihatag ngadto sa iyang mga alagad sa taas-taas na nga panahon no. Okay, so ako ang itimbaya. Salamat sa inyong bulawanon no nga presensya. Kauban nato dinhi nga na magtuon sa pulong sa Ginoo no. So ang matagutlo bulawanon gayod mo na nga ang Ginoo maoy maghatag og mayon na to sukli balos sa inyong gigahin nga oras dinhi no. So kahibaw ko unsa mo ka busy sa inyong mga buluhaton pero ang pagahin og oras alang sa kamaturan usa-usab ka maayo nga pamatasan. So atong topic ato ang pagatan-awon kaluwasan sa silot pinaagi sa pagdawat kang Hesus ingon nga Ginoo. So mo gini pinaka-importanting topic nga isgutan labi na taliabot na hapit na mobalik si Ginoong Hesus no. So muna nga siguro na amoy mga gipangtan-aw nga mga videos mga unsa diha pero kini lami gid nga dili ninyo pakyason kining ato ang pagtuon mahitungod sa atong kaluwasan kay hapit na mobalik atong Ginoong Hesus no. Kay saad siya nga ang mga
nga magtutuo niya ang mga Kristohanon iyang balikon ug hapit na gyud mo balik ang Ginoo. Niya na ang mga senyales, no, signos nga ato ang makita nga gihisgutan di sa kasulatan nga timailhan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. So dili kita angay mahadlok kung ikaw magtutuo ni Kristo tungod kay ang iyang pagbalik mao na gyud ang atong kadaugan, hingpit nga kadaugan. Ato ablihan ato ang mga Biblia na diha diha sa libro sa Roma, suwat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma diha sa kapitulo 10, chapter 10, versikulo 9, 10, 11 og 12 og 13. Muna ato ang tan-awon karon og ato ang saligan ang balang espiritu na maoy magtudlo nato kay siya man maoy bilin ni Ginoong Hesus nga maoy manudlo sa kamatuoran, no? Okay, so naotong basahon ingon dinhi bersikulo 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Hesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Sa bersikulo 10, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. So muni ato ang pagatan-awon ato ning kuhaon ang gipasabot ni Apostol Pablo niini, no? So ningon siya maluwas ka. Okay, so maluwas meaning kung imuhang ibuhaton ang musunod nga instruction sugo sa moong suwat, maluwas ka, no? Kun so ang kondisyon mo ni imuhang buhaton, ipahayag mo nga si Hesus mao ang Ginoo. So ipahayag mo nga si Hesus mao ang Ginoo. So muni una nato nga himuon, no, atong ipahayag nga si Hesus mao ang Ginoo. Muni ang paglitok ug pagbungat, no, sa ato ang mga baba nga si Hesus mao ang Ginoo. Nga siya maoy kanang Ginoo kung natong sabton magbubuot, no, magbubuot, Master, Lord, no, muna ato ang kahulugan sa puong Ginoo ug ato ang dawaton nga siya mo'y gipada sa Amahan, no, ikan sa langit imianhi. So muna ang pag-ila nga siya mo ang Ginoo. So ipahayag nimo, no? Kay kun unsa man naa sa imong kasing-kasing nga imong gipahayag, no? Ang mga tawo nga wala mutuo kang Kristo, dili sila makapahayag, dili sila makabungat nga si Kristo mao ang Ginoo kun wala sila mutuo og mudawat niini. So muna nga unay-una, no, ipahayag mo nga si Hesus mo ang Ginoo. So importante inyuha kining himuon, no, nga dili lang siya expression, no. May mga tawo nga nahimo na lang ning kung maslide sila mo ilahang litukon, no, kung no murag makurat, no, without understanding kung unsa man gayud ang kahulugan sa pulong Ginoo, no. So daghan man mga tawo karon nga nag-ila ni Kristo nga Ginoo. Si Kristo Ginoo man na. Mataman ra diha. Wala masabti, wala ilha kun unsa man gyud ang tinuod nga kahulugan sa pulong Ginoo. So ang Ginoo mo na ang magbubuot, dili lang sa usa ka gamayng butang kundi magbubuot sa tibuok kalibutan. Nga siya man mo'y gihatagan og otoridad sa Dios sa tanang butang. So kung magbubuot siya sa tibuok kalibutan,
apil kita ang ato ang kinabuhi, apil ang atong kaugalingon kitang tao, no? Apil ta. So kung muangkon kita, umuila kita, umupahayag kita nga si Hesus mo ang atong Ginoo, atong ilhon, atong sabton, unsa man ang kahulugan sa Ginoo. So siya mo'y magbuot unang-una sa imuhang kinabuhi. Muna ang pagdawat nga dunay Ginoo nimo sa imong kinabuhi. Dunay magdumala ug magbuot. Dunay kinahanglang masunod sa imong kinabuhi. Dili ikaw ang masunod. Kung dili si Kristo, mo na ang pagpahayag nga si Hesus mo ang Ginoo. No? So ikaduha is naingon dinhi og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Imong tuuhan nga si Hesus gibanhaw sa Dios. So kanang pagtuo nga gibanhaw si Hesus sa Dios, mo pud na ang pagtuo nga namatay siya. Ay wala may usa ka tawo nga mamatay mabanhaw unya wala mamatay. So tuuhan nimo nga si Hesus nabanhaw gikan sa mga patay og ang iyang kamatayon mao kadto ang pagbayad sa imong mga sala. Ngayon kog imong kay naman po'y ako apil pud nga gibayran ni Kristo. So gibayran ni Kristo ang atong mga sala ug kadtong kamatayon mao to ang bayad sa atong mga sala. No? So mo na no nga imong tuuhan nga namatay siya sa imong mga sala ug wala siya magpabiling patay ug nabanhaw siya. No? Unsa ka importante ang pagtuo nga si Hesus nabanhaw. Siguro nakuan lang tanong nga nabanhaw man si Hesus. Pero unsa ka importante sa mensahe, sa matuod nga mensahe sa kaluwasan ang pagkabanhaw ni Kristo? Kung wala mabanhaw si Kristo, sama ra gihapon siya sa tanang nangamatay. No? So ang pagkabanhaw ni Kristo nagpamatuod nga siya gayod ang manluluwas. Ang pagkabanhaw ni Kristo nagpamatuod nga siya gayod ug ang Dios mao ang tinubdan sa kinabuhi. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao gayod ang nagpamatuod nga ang gahom sa kamatayon walay gahom, dili mapildi ang kinabuhi sa kamatayon. No? So muna ang gipamatud-an sa pagkabanhaw ni Kristo. So naa diha ang atong paglaom nga kun mubalik na si Kristo, kita usab makabaton, no? Mabanhaw man usab kita. No, kung patay na taan ang panahon na inigbalik ni Kristo, mabanhaw usab kita. So dunay paglaom gipakita sa Dios nga kaya niyang buntugon ang kamatayon. Mo na ang importante nga mensahe sa pagkabanhaw ni Kristo. Unya, importante na siya nga tuhan nga no. Kay dunay mga pundok sa mga tao atong higayuna sa pagkabanhaw ni Kristo nga gisugo sa mga paring Hudiyo, no? Gisugo nga magsangyaw nga wala mabanhaw si Kristo nga gikawat lamang ang iyang lawas sa mga tinun-an. Mo na ang kaimportante, no? Kay dunay mga tao nga milimod, wala mutuo, ilang gisangyaw nga si Kristo wala mabanhaw. So diha mga igsuon sa bersikulo 9, ang pahayag maluwas ka kung ipahayag mo nga si Hesus mo ang Ginoo o sa kinisingkasing mutuo ka nga gibanhaw sa Dios. So pinaagi ni ana nga imuhang pagpahayag o pagdawat o pagtuo ni Hesus ang sulti sa pulong sa Dios, maluwas ka. Now, atong sabton, no, nganong maluwas man ta sa diha nga mutuo mo, no, atong ipahayag mutuo ta nga si Hesus mo ang Ginoo, gibanhaw siya sa Dios. Sa bersikulo 10, no, ang paagi sa pagsabot sa Biblia dili ta mukuha og laing or mupuno ta sa ato ang pamalansi, no. So, ang usa ka maayong paagi sa pagkat-on sa Biblia
imuhang atagan og dakong importansya unsa gid ang gisulti sa Biblia. Dili ikaw mooy mo puno og mudugang og mga pagtulunan, no? So kuhaon nimo unsay gitudlo ang pagtulunan. Now, dinhi pud nimo gipasabot, no, sa Biblia. So aron masabtan ang Biblia, gamita ang Biblia. No? So dili kay ang imuhang gamiton kadtong imuhang leader sa simbahan, no? Nga maghuwat ka. Unsa may gitudlo sa simbahan? Unsa may gitudlo sa among founder? No? Naarabay peligro ni ana kay pag-abot ni Kristo, nagbuhat si Kristo sa mga kinahanglan niyang buhaton base sa panagna nga gisaysay, gisulti ng daan sa mga propeta aron madayag, mailhan nga siya mao ang Mesiyas. Ang ubang tao nga nagsalig lamang sa desisyon sugyot sa mga lideres sa ilahang relihiyon, labi na mga Parisiyo, magtutudlo sa balaod, mga kaparian ni atong panahon na. Dito man sila. Bisag nakakita sila sa mga gibuhat ni Kristo nga nagpaila nga siya mo ang Mesiyas, naghuwat pa man sila nga unsa may gisulti sa ato ang mga pangulo. So mo na importante kay igsoon nga kita mismo kamaota mugamit sa kamaturan nga naa sa atong mga kamot. No? So gamiton nato ni nga maoy mupaila kung ang gisaysay sa mga tao sa palibot nimo nga nagtudlo kunuhay og pulong sa Dios tinuod bagyod. Nabisa na akong pagpasabot karong kahaponon, pwede ni ninyo nga graduhan pinaagi sa kasulatan usab. Now, tong balikan aron masabtan nato ang bersikulo 9 nganong nagsaysay nga maluwas ta, masabtan nato ni sa bersikulo 10 nga nagingon, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayon ug naluwas kita kay gipahayag manato kini. So klaro na ba nganong makadawatas kaluwasan kung ipahayag nato nga si Jesus mo ang Ginoo ug atong tuuhan sa kinasingkasing nga nabanhaw siya. So atong tan-awon. Ang gisulti dinhi, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayud. Ang atong tan-awon kining gihimo kitang matarong. Unsa man day kita? Sa wala pa ta mutuo ni Kristo, kita makasasala og dautan. Makasasala og dautan. Sa tubangan sa Dios, makasasala kita. So kanang pulong nga gihimo kitang matarong, giila kitang matarong sa Dios. Gipapas, no, ang atong sala o giila kitang matarong. So kanang pulong nga matarong nagpasabot na walay sala. So bisan wala kita katuman sa mga gisugo sa balaod, pero tungod sa ato ang pagtuo ng Ginoong Hesus, gihimo kitang matarong sa Dios. Giisip kitang matarong sa Dios. Giila, gihimong matarong. Gipakawalay sala. No na siya ang pulong ato ang mga hinumduman. Giila ta nga nakatuman ta sa mga kasuguan. Okay? No, so pag pamulong nato nga no, dituuhan nato si Kristo, diha madawat nato ang kapasayloan sa Dios o diha usab giilatan niyang matarong sa iyang atubangan. Sa ikaduha, ang sumpay ningon, naluwas kita kay gipahayag man nato kini. So dunay kalabutan. Gayod ang pagpahayag ug pag-angkon, pagpamulong, paglitok.
nga imuha gyud gidawat si Kristo, si Jesus nga mo ang Kristo nga mo ang manluluwas. Nga siya mo ang Ginoo, nga siya mao ang anak sa Dios, nga siya mao ang manluluwas. So gihimo kitang matarong. Wala na kita'y sala atubangan sa Dios. Kung ang tao walay sala, silutan ba ang tao nga wala na sala atubangan sa Dios? So ang silutan igsoon, mga higala, kadtong sad-an. Pero kung atubangan sa Dios, wala ka na sala, maluwas ka gikan sa silot. Dili ka naman silutan sa Dios. So ang pulong dinhi naluwas kita. Kaya gipahayag man nato kini. Daghan mo ingon nga ang kaluwasan dili pa mahibaw-an. Adto na kuno inig kamatay na. Or adto na inig balik ni Kristo. So ato nang tan-awon kana nga objection. Ang pulong sa Dios nagaingon naluwas. Naluwas kita. Giklaro ka na. Kanang naluwas naman nga nahuman na ka nga giluwas. So sa pagkakaron naluwas, luwas ka na karon. Inigbalik ni Kristo kay maghukuman si Kristo, inigbalik niya. Inigbalik ni Kristo kay siya man ang maghuhukom. Hukman pa ba ka sa silot? Dili na. Dili ka na hukman sa silot. Kay, human ka na niya gimatarong. So, karon palang daan, masayra na nimo kung naluwas ka or wala. Kay kung mingon ka nga, wa ko kahibaw, atong balikan ang versikulo 9 nga, wala day pud ka kahibalo kung nipahayag ka ba, nga si Jesus mo ang Ginoo, wala day pud ka kahibalo nga nituo pud ka niya sa kinasingkasing ang gibanaw siya. Nga moingon man ka nga wala ko kahibalo sa akong kaluwasan. Or kuan lang gyud ta kanang nisunod lang gyud pud ta sa gisulti sa uban o sa ubang mga magtudlo nga di ta masayod sa atong kaluwasan oy. No? Kuan day ta gihapon, nara gihapon di ay ta sa pamasin. No, nagapamasin lang day gihapon kita. So katong Kristo di ay nga namatay sa cross, nagbayad sa atong mga sala, nagpasaylo ang Dios sa atong mga kalapasan, gihimutan niyang matarong. Ang resulta lang day ni adto karon pagduha-duha lang gihapon, pamasin lang gihapon. So ang mayo nga himuon igsoon, igala. Ato nga hinulsulan, atong talikdan, atong isalikuway, ang atong mga nahibaw-an nga mga pamaagi sa kaluwasan nga dili mo ipamaagi sa Dios. Importante nga imong hibaluan ang pamaagi nga iya sa Dios kay siya man mao'y mangluluwas, dili man ang tao. So, atong tanawon, ang pulong diha, naluwas kita. Karon palang daan. Mintag. Basig mauwawan ta. No? Angkon-angkon ta. Naluwas ta. Para ba mo balik dun si Kristo? Para ba ta mamatay? Kung wala pa gani ka maluwas karon nga buhi pa, how much more kung patay na? Kinsa pa may mamulong nga siya mao ang si Kristo mao ang Ginoo, kinsa pa may makapamulong pa ba ang patay? Makapamulong pa ba ang wa na kinabuhi? Wa na. Okay? Now, basig maulawan ta. Angkon-angkon ta nga luwas ta. Dili na siya angkon-angkon. Atong gihimo, atong gituuhan ang tao nga ang Dios nga tao, no?
Dios ug tao, nga si Jesus. Ang Dios Amahan. Atong gituohan ang ilang gipahayag, ang ilang gisulti nga naluwas ta. Mawawan ba ka kung ikaw ang nituo sa ilahang pasalig? No, example na ay ni pasalig nimo nga hatagan ka og house and lot. Yan ingon siya nga inigbalik nako, hatagan ka nako og house and lot. Nya ni salig gyud ka. No? Nga kung dili madayon nga ihatag ang house and lot, kinsa may maulawan? Ang nagpasalig, dili ikaw nga nituo. No? Pero maulawan baka gyud ta. Kung mosalig ta sa Dios. Ato tanawon bersikulo 13. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sumala sa kasulatan, gigamit kini ni Apostol Pablo, gipahinumduman ta, sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So, angay na to ng hinumduman. Kung ari po kas versikulo 11, atong balikan ng 13 niya. Ningon diha, kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya, dili gayod maulawan. So maulawan ba ang nagtuo nga siya naluwas na tungod kay ang Dios naghimo kaniyang matarong? Ang Dios dili na musilot kaniya tungod kay pinagi sa iyang pagsalig kang Ginoong Hesus, gihimo siyang matarong sa Dios. Maulawan ba siya? Maulawan ba kita, mga igsoon? Maulawan ba ikaw nga nagsalig sa Dios? Dili, kay ang Biblia mismo o ang kasulatan mismo ningon ang nagtuo kaniya, nagtuo sa Ginoo. Tuo kang Kristo Jesus, dili gayod maulawan. So kung mutuo ka sa ipangsulti sa kasulatan, sa ayud bantangan kasulatan, gikan sa Dios ug iya sa Dios ang mga pagtulunan, ang mga balaod nga nadiha. Kung nimo ka ng saligan, dili ka gayud maulawan. Dili gyud ta maulawan. Kung tao atong saligan, ayan. Mayon nila salig ayaw laom kay numan. Wa gyud in town. Salig lang ta pero di kalauman ang tao. Pero ang Dios dili siya sama sa tao. Nga dali siyang mausab. No? Ang pulong sa Dios malungtaron. So kung sa iyahang gisulti karon ug sa unang panahon, dili na mausab hangtod sa kahangturan. Kumo kana ang ato ang kasaligan. So kung ikaw karon nagsalig ni Kristo, nagtuo ka ni Kristo, angay nimong mahibaluan. Tangtanga, angay nimong mahibaluan nga ikaw adunay kaluwasan, nga naluwas ka na gikan sa silot sa imong mga sala. Tangtanga katong mga dili iya sa iya ni Kristo nga pagtulunan. Biyae ka to. Ayaw nakatuog saligi, ayaw nakatuog ikinabuhi. Pag kinabuhi karon ingon nga luwas. Nanglan magkinabuhi ka nga luwas. Kay mo ka na ang sulti sa Dios nimo nga naluwas ka na. So kung ay tao moingon nimo nga ako wa pa man ko kahibalo kung luwas ba ko o dili. Ayaw kahadlok pag paambit nga naluwas ka.
ipaambit usab kining imong nahibaw-an. Nga karon parang daan, tungod kay ikaw misalig, mituo kang Hesus, naluwas ka, nadawat nimo ang kaluwasan, naangkon nimo ang kaluwasan. Kay mo ay gipasalig sa Dios, dili kay mo imuhang tuha agi kanang angkon-angkon. Naluwas ka tungod kay mauna ang sulti sa pulong sa Ginoo. No? So, namduman nimo ni Roma 10:11, ang tanang nagtuo kaniya sa Dios kang Kristo dili gayud maulawan. Bersikulo 12 nagingon, alang kini sa tanan kay wala may kalainan ang mga Hudiyo ug dili Hudiyo. So doon na may duha ka tawo, klasifikasyon sa tawo, Hudiyo ug dili Hudiyo. Kay ang kaluwasan gikan man sa mga Hudiyo. So ang kaluwasan sa mga Hudiyo ug dili Hudiyo parihara. Kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan o panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. So ang Ginoo sa mga Hudiyo nga unang nagpaila dito kanila, maurasab ang Ginoo nga atong gituohan karon. Usa lamang. Baiktas bersikulo 13 nga nagingon, sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang hinaot nga pinaagi ni ining maong mga pulong ato ang nabasa diya sa kasulatan, naka hatag kini kanimo og kasiguruhan. Nganong moingon kong kasiguruhan sa kaluwasan? Kay ang nipasalig dili man tao. Kay ang nisulti ang Dios man. Kay ang mubuhat sa kaluwasan ang Dios man. O ang atong gituohan ang iyamang mga pamagi. So kung moingon ka, mudinay ka, nga wa pay klaro ang akong kaluwasan karon, kana kay wala man ka mutuo sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang imong gituohan, ang imong mang kaugalingon. No, sa ato pang pagsugod sa atong pagbasa dinhi, maluwas ka kung ipahayag nga si Hesus mao ang Ginoo. Napag-abot diri sa tumoy, moingon ka nga wala ko maluwas kay naman ang imuhang gituohan, ang imuhang magyapong kaugalingon no man ka mutuo sa imong gipamahayag nga mo'y Ginoo. No? Ningon tuod ka nga niangkon tuod ta nga si Hesus atong Ginoo, pero ang ato ang kinabuhi, ang gipakadak-an gihapon nato sa atong pagkinabuhi, gitak-an nato sa ato ang pagtuo sa kaluwasan, ang ato ra man gihapong tawhanong pamagi. So, ang nato nga isalikway ang mga pamaagi nga dili iya sa Dios, dili iya ni Kristo. No? Kaya dili man na mo ay paagi sa Dios. No? Sa versikulo 13, unsa kinsa man natong sangpiton aron maluwas ta? Ingon diha, magsampit sa ngalan sa Ginoo, maluwas. So klarohon nato kay basin daghan ta og ginasampit aron maluwas ta. Mo nang gaduha-duha puta og luwas batag dili kay basin pod ang atong gisampit ug way klaro pud nga manluluwas. No? So kining 4 ka 5 ka bersikulo nga atong gibasa, usa ra man gyud ang gisgutan dinhi nga manluluwas. So kung mosampit ta, dili ta mosampit og laing ngalan, magsampit ta ngalan sa Ginoo. Sampito ta to ang ngalan ni Kristo Hesus. Dili ta mo sangpit sa iyang inahan, dili to sangpiton si Maria, dili to sangpiton si Jose. Kay dili man sila mga manluluwas. O dili ang mga apostol man kaha mo atong sangpiton. No?
Kay nga naman naaman sa ato ang naandan nga kini bitang aron nga madunggan madali tag serbisyo, mangita ta og suod didto sa usa ka opisina or asan dapita nga aron nga madali ta ma-priority ta. Sangpit ta og kining mga bugar nato. Naaba na sa inyuhang pamaagi sa adlaw-adlaw no nga mangita tag mga bugar nato aron nga dali ta maserbisyohan, no? Labi na ang mga opisina sa gobyerno nga dugay kaayo ta muhulat, so mangita tag atong suod nga higala kay aron dali ra ta maserbisyohan. Okay, atong tan-awon ingana ba pud ang gingharian sa langit, no? So gipadayag sa Dios nga ang paagi sa iyahang kaluwasan pinaagi sa iyang gipadala. So naay gipadala ang Dios nga maoy mga bugar nato. Siya maoy tigpataliwala nato. Siya maoy mukonektar nato ngadto sa Dios Amahan. Ug matod sa Biblia nga walay lain nga tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao kundi si Kristo Hesus. So kung mangita kita og mga bugar kanato ngadto sa Amahan, o mangita kita og ngalan nga masangpit aron nga maluwas ta, ang kasulatan nagsulti nga doon na tayo ngalan sang piton, kundi ang ngalan sa Ginoo. Ano? Kaya man, si Kristo man maoy mga bugar, siya man maoy magpataliwala na to. So, dili laing mga binuhat, dili mga binuhat mo atong sangpiton, kundi dili ang magbubuhat. Si Kristo nga magbubuhat. Mo atong sangpiton. Dili ang mga binuhat, dili tao, no? Dili mga heavenly bodies, dili adlaw, dili buwan. No? Ang gihatag, sarang gihatag nga ngalan, matod sa buhat 4, 10, 11, 12, nga walay laing ngalan nga gihatag kundi Hesus, ang ngalan nga gihatag nga maluwas ang tanan. Ug mao kana ang atong sampiton. So dili ang iyang inahan, dili ang iyang amahan, dili ang mga apostoles, dili atong mga founder sa atong mga simbahan, no? Dili ang ato ang mga giila nga mga holy or mga sagrado nga mga tao. Dili na sila mo'y muluwas. Uminta, maura man ay mga tubang ngadto kang Hesus. Dili, si Hesus mao ang mediator na to. Dili na kinahanglan nga napatay lain nga mediator kay si Hesus man ang tigpataliwala. Siya man lamang ang mediator tali sa Dios ug sa tao. Manginahanglan pa baday kag mediator na. So dawata ang kuna gamita tuuhi ang gihatag sa Dios nga maoy tigpataliwala nimo tali og sa Dios Amahan. Ayan na pangitag lain. Og diha makahatag ka og makaangkon ka og kasiguruhan sa imong kaluwasan. So kung karon atong pamalandungan nga ato ang gitun-an, nakahatag baning mga pulong nga atong ibasa karon og kasiguruhan sa inyong kaluwasan. Kung wala sa inyong pamati, ako ang tambag, ako ang dasig. Saligi. Rebiha og basa ang maong bahin sa kasulatan. Balik-balika og basa. Pangayo og tabang sa Espiritu Santo nga makasabot gid ka. Kung makita nimo nga kining maong mga pulong mao ni maghatag kanimo kasiguruhan. Ug tungod kay duna kay kasiguruhan, makabaton kag hingpit nga paglaom. Ug tungod kay hingpit kang paglaom, duna kay kalinaw sa imong kasing-kasing. Dili ka magkabalaka, kanus-aman mo balik si Hesus, tungod kay nasayod ka, nga inigbalik niya, luwas ka. Nako nagapanghinaot kung nakakuha mo og pagtulunan kay sayod ta nga ang pulong sa Dios muhatag yun nato niini. Ug doon na kay mga pangutana, doon na mo yung mga pangutana, reaksyon, comment, pwede mo
post diha sa ato ang ubos na ining mga video o niya pwede mo PM directly unya pwede pud ta mohatag og clarification, discussion, dugang discussion, pwede chat, pwede personal, no? Sa ngalan sa kamatuoran, no? So salamat sa mga nitubay ni uban nato karon kapo. Ako magapanghinaot nga nakakaton gyud mo. Unya balikon ako pagdasig nga kung kamo nakabaton o kasiguruhan sa inyong kaluwasan, nakasabot mo, ipaambit sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Ayo ipanhik ang paglaom nga imuhang nabatunan karong adlaw. Ipaambit. Kung dili kaya sa personal nga pagpaambit, pwede kining video mo imuhang dasig nga tanawan ni kay aron makahibaw ka sa pagtulunan sa Dios sa kaluwasan. Ug dinhi na lang ta kutob ang Dios magpanalangin kaninyo hangtod sa sunod atong panagkita. Gutlo sa kamatuoran, bulawanon ang matagutlo ug angay kitang magkinabuhi matagutlo diha sa kamatuoran. Mayong hapon.